Sa wala gusto mo? Ha? Ayo sir! Ayo sir! Asa na sad ka to akong bana ron? Asa ka haron nag-inom? Nahurot na baka tong igbabayad sa linding? Ay nako, asa na ka Cristobal? One eternity later. Stop! Uy! Naabot na yan! Hubog yun si ay! Oh! Naabot na na! Ah! Damay ko ba? Tubig. Bugnaw. Tuan, si kay tubig nun, may mo. Tubig! Bigan ka mo. Cristobal! Wapo to ron ang kolektor sa linding. Imong gihurot og baya, imong gihurot og ilaban. Kwarta parang bayad. Bayad. Oo, bayad. Bayad na mo tanan. Say bayad mo. Kanang imong gibitay. Bayad. Ako ay bahala, aboto. Igna ko na kolektor. Ako ay bahala, ako ay atubang. Ako ay atubang. Ug manhi. Igna ko. Igna kolektor. Igna ko. One eternity later. Ma'am! Oh, sir. Unsa ato, sir? Kasi balay ni Cristobal si Ronay diri ma'am? Kadto to ah? Asa ba kaning nga bubong nakita ma'am? Oh, kanay sin. Ah sige sige ma'am. Sige, salamat ma'am. Sige, sir. Napakita ko dito ron ha. Napakita ko diri ba? Ayo! Ayo! Oh, lihat to, siapa nak? Nasi Cristobal si Ronay diha sir. Ako. Ay kada sir. Diyan ko sir kay maningil ko sa kuan tagalinting ko sir. Oh, lindeng. Nani? Asta magbitay sir niya. Ay yung balance to dako kayo. Bitay. Bitay? 5 kabuan na sir, wa mo bayad sa inyong Sige, bayad to. kung bayad na. Ayaw kong paningle. Ayaw kong paningle. Sige, kung bayad sa inyo, opisina na. Ah sir, nailistahan na rin sir oh. Ay kuan lagi sir. Taas kayo sir oh. Na, Pila tanan ang bayro nun. Pila. abot ano yung 15,000 sir? May labot sa interest 15 eh. mil? No. 5, ukta. 15 mil. 15 mil. Ah. Ipa. Pila mi sir? Ipa. Na mura mag Limani man ni sir. Limane. Ako kay limani sir. Unsa? Ay di ni mahimo sir. Limane. Kata ko kay limani ano? Unsa man ay gusto mo? Ha? Hindi, gusto. Ay wala sir kay Yari ra mo ko diri kinarong sir. Bayad ko, bayad. Ya di mo na pwede sir kay limani man na. Sa wala gusto mo? Ay sir. Ay sir.